Bakit? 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 Abay lakay, kasla ka lang akan kanayon nga makapupo or di pa nagayap mo. Apo bakit? Kaya umay kagarod ayaban, takasapulad nga agapura ka, bakit? Tanay, ada iti may sa kandidato dyan da kumarikwanang, bakit? Nga agi warwaras iti gawad. Ay, naapo lakay. Nakitam nga nagadot yung ubraek, nakitam nga agwalwalisak. Tapos umay nakayaban, tapumila tigawad. Ay naapo. Pagan anok ngay data nga gawad lakay. Apay agmamamaak, apay sika agmamamakaya ta na pagkatimilpilat ta. Ay na. Nagpambar ka manen ka, tano libasan man ti trabaho ti balayan. Ampay agmamamakaya? Ay na, apo bakit? Inalaklatan na nagpipintas garod ti binulong na jay warwaras na nga gawad, bakit? Ay naapo lakay. Uray pa'y nasiling data nga gawad. An-anom tata. Ay apo, sino mo data nga kandidato magnagiwaras mo tigawad? Apay ta muna, agmamamaamin nga botante. Ay na. Nagpanpanuno. Apo bakit? Gawad garaw ti iwaras da, bakit? Ampay madim kayat. Ay, haan ko nga kayat lakay tahanak nga agmamama. Sika, apay tanap na pang kakahangka nga agmamama. Ay na, apo bakit? Ingkaki din pumila, bakit? Tabaka damdama. Maibusan ka, ay na. Agbabawi kan tao, bakit? No di ka pa ilang mapan pumila. Kanya nga gapo ko mga babawi at nugawid laeng. Ay nga panggawid ti botos ko lakay. Kaya mo, di uri agsublika, day mga lakat isako, tauray isakom, ti manong nga sako nga gawad. Di uri mapangkamangalat ti lima sako nga gawad. Pa, awang bibiyang ko ta nga gawad. Ay na, apo bakit? Talaga dito pang disturbuan kanya kung nga kasla ka lang makapupurit ta. Ano garod nga kayat? Haan garod lakay. Ay na. Kaya mo dagsublika. Apo bakit? Baka damdama, agbabawi ka. Gapo ko mga agbabawi at ihana mga agmamagarod. Kinagpipintas bakit ti binulong na jay warwaras da nga gawad, bakit? Yang kore pa nasasilong dito nga gawad, tanang agmamama. Kita ma, ay. Dato jay warwaras da nga gawad, bakit? Nagpipintas mo dito nga gawad lakay. Ayan na. Ayan na ti pagwarasan data nga gawad lakay. Napaw ko na malano din kayo ti gawain de. Ayat ko tatan. Ayan na. Apay na kay apay. Uy, apay. Ano naman bakit? Ato nila kay apay yan. Uy, apay ya. Okay ka lang? Okay lang bakit? Apay, ganun ka lakay. Kaya nagdabuwa di barangay bakit? Oh. Kaya pinapili dak no 3K, wino 8K, bakit? Oh, kanya ti pinilim. Kaya pinili ka di 8K, bakit? At yung mukayo da, bakit? Yan nga ganda, day. Ay na po, marathon gayam, bakit? Kanya?